Lah. Sagag hangin inuko amping tantanan guys. Kaya mukbang. Guys. Ang mga kuyas dito. Wow. Hi guys, good morning. Masong buntag na tang tanan. Happy Saturday. Sabado na ron guys. Aron dali aras adlaw, aron dali aras si mana mahuman. Basta lang ginuko. Sabado na manday puting laban na po na. Kaso sige magbanak-banak. So dita ka labaron. Abambot laman ni tanaw naman. Malaba lang siguro ko guys sa mga uniform sa mga kuyas. Para ipanghangir. Kay matag panahon sige banak-banak karong magakasug dagem. Pastilan. So ubani na pud mininjo guys sa among daily vlog karon. Mahotan ninjo. Tug pa mas kim-kim guys to. Tikang-kang pa ta. Tikang-kang. Yan, lami pagkatug. Bata tulog pa ang baby na. Tug pas kim-kim guys. Ngani may matug guys na muskit kaya ron naghanak katug lamok. Pati ang mga kuyas na pay muskit. Okay. Di mo ko kaagwanta ug naay katul kay tutudon ko pastilan gud bawo ang di mo ko ka tutudon ko guys di ko kaginhawa basta may naay katul ambot. Kinahanglan jud na sa koy muskit. Matug. Ang muskit mi dari matug. Sipti ta ba di ta makibkiban og lamok kay kuya ora basig lamok rong panahon na magdanag sakit. Manang amping tantanan guys labi na ngaron nga ting uwan na dyan mga lamok. Amping tang tanan, amping mo tanan guys suga sa mga ganimo karon. Amping tang tanan guys. Mao tanin jo guys. Unsa to may tughong kay lamay manikaan rog tinughong labi na ingarong wan-uwan kay wan-uwan ang panahon. Bugnaw ag palibot wala may sikaan na ni guys tinughong. Nitughong aga magbahaw gabi kaya daghan magbahaw gabi may manikaan ron og tinughong labi nga rong benek-benek ang kalibutan listo mahawtan ninyo mahaw sa ko guys kaya dyan taed magkuson ako dahil sa mga uniformless mga kuyas karalahan siguro og laba karon bahala na mga dikolor og dyan na mga sunod adlaw og init mubukad nag-adlaw karon na sa ipanghangir karon na sa ipang suo importante dan ya kaning ilang mga kanas pang ubos pa kang kuya kanang ijang pants kang kuya kinkin sang short nga pang uniform so mo importante ka jud silang uniform sa estudyante so mamahos ako guys tidi ra mo diha so guys nagsige na gadto dari hangin guys nakusig-kusig lubid hangin Ginoo ko Lord oh my god so medyo malakas na ang hangin dito sa Bohol guys. Hangin-hangin na dyan siya. Pastila, di pala zuin taon. Ginoo ko Lord. Diyos ko Lord. Yan taon ni kasagdi. So guys, padong ko karon sa ubos. Kaya, yung request man si Ma'am Merlinda Kadiraw. Ay kabaw. Hindi pa rin kao guys mo ikid man. Okay. So ni-request si Ma'am Merlinda nga i-ask na si Mother nga be kweri asko imong mama og eskwela ba siya sa Tagbi sa una kay diha ko classmate pareha jud niya og naong taga Pilar kulot pud og buhok maumaora nimo naong queen tubaga ko next vlog nimo hehehe butang ito guys hangatuon karon si nanay kay hang pangutanan si Mother kung naka-eskwela ba siya dito sa Tagbilaran basta nung kasalaan si nanay dito sa una nag-working ba ni kana atas ang pangutanan karon guys I investigate today. Apa tan hangin-hangin man dari guys. Uy hadlutun man kagwang man hangin na. Tanawa guys. Hangin-hangin na pastilan Ginoo ko. Ngana na. Uy pastilan Ginoo ko sa una ra ba pag bagyo nga hurot ra ba ning kuan nila tatay nga upaw ra ba ni. Sa kanay pating ilang mga kanay halublak nila guys nga tong kirig sa mga bag-una na kanang nay mga bag-una ng taod. Pastilan Ginoo ko Lord. Asa lang taon patugpa dari bagyo Lord ato ren taon sa kawanangan. Na guys. Mara ba naging tawag nga bilin nga kahoy das pagbagzo. Hanggang mga buongon awa na tigok na mga buongon guys. Hinay-hinay ta darig hinay ang mga agi kay grabing dangaga. Tikang gud ang agi gud dug ni maghinay na. Dangag ka guys, dangag. Hala Ginoo ko, amping tanan guys, amping tanan. Hangin na, pastilan. Okay, that's Mother. Guys. So, renang utana nay, hunay. Nay nang utana si Ma'am Merlinda Kadiraw og nag-eskwela ba kuno ka sa unas Tagbilaran? Das ma'am ning ngutana si Ma'am Merlinda dia. Kita ba guys? Kita ba? Ma'am Merlinda, shout out. Si Ma'am Merlinda Kadiraw. Eskwela ba kuno ka sa unas Tagbilaran nay? Kina ko na jay classmate nga taga Pilar taga pareha kuno naong nimo. Dan hira ka sa Alicia?
Ma'am, dari ras Alicia sinanay nag-eskwela. Wa sa ning eskwela diya sa Tagbalaran. Wow, ralami ka tulutong nanay guys. Uday tiil. Hala, di arang daghanang tiil sa manok. Arang daghanang kasug tiil. Tiil sa manok with kundol. Oh. Saan nanay? Kundol with kundol lagi. Tiil sa manok with kundol guys. Asa ka sa sinuban. Wow, ralami ka jo. Tiil sa manok with kundol. Grabe ka. Talagang na, ship cook manis nanay guys. Tana ma'am, natubag na imong pangutana. Ma'am Merlinda Kadiraw, hanang natubag ang imong pangutana. Was nanay nag-eskwela Tagbilaran dara sa Alicia. Parehara tong naong, dani magos kalibutan daghan ta ka parehag naong. Masig ako daghan ko ka parehag naong. Kasi kaluha tong nanay, anak tong uyong sa gawas. Ito na Merlinda sa katusan. Nagkatawas, hindi, nagkatawas nanay. Suga na maghangin. Uy. Hala ginoo ko guys, kadungog ko sangin. Ano? Kita Merlinda. Hala nay, naamo kang bagjulin baroy. Paeng, mas paeng ikan. Landfall ko no alas 4. Gusto lang ginoo ko. Basig guys, Ma'am Merlinda, basig anak to sang lulu, kaya kamong lulu sa una, konduktor. Basig na to anak sang lulu sila. Kaya kuyab sang lulu. Hala ginoo ko pasilan, ginoo ko ramang sugat hangin. Hala ginoo ko guys, pasilan. Uy, ginoo ko, grabe mo sugat hangin. Iyasa na nimo tay. Iyasa na nimo. Hawda ka na rabay mga mangga, may sanga na ah. Nang mabali. Nasangas mangga. Kusog manggugangin guys. Uy, ginoo ko. My God. Hala, pistikan ginoo ko. Hala, ginoo ko nga. Uy, Diyos ko Lord, pala doon taon. Hawa di atay kay kasagag hangin. Kasagag hangin guys. Ginoo ko. Tapos patay dari, napatungod-tungod na mangga. Hawa diha, kanay hangin. Hala guys, ginoo ko hadleken. So guys, muli na ko sa bahay. Kay tawag mga bata ang tumari na bilho. So padung ako uli guys. Hinay mo dari mga manglabay nga motor. Kaya na nanggi. Anawag purma naglumot ag agianan dari isig kakilid. So dara ko stanga ni agi guys dari. Kaya naglumot ag dari isig kakilid. Nag-green ag agi. So dari ko agi stanga. Hindi ta mang-split danig agi. So amping tantanan. Ginoo ko nagsugod na maghangin. Hadleken. Stilan. Ginoo ko lang. Hamay na. Kumagutong. Ara magkasagag hangin. Tapos sino ko. Dara ta, tago ra ta. So dara rami guys, naghilak agang baby Kim kay biyaan ko na mama. Ano biyaan mo? Ano biyaan ni mama? Ang baby ni mama. Hadi pa sama. I love you. Mas ka ba baka? Halo nas baka. Hey, paladyo tos mga lubi-lubi. Isimba ko sa magkasagag hangin guys, madyo nang sipte gatang mga buhion. Size ko naman. Gatopod sila dito sa bay, gatang mga dugis ug gatang mga kanding. So ay problema ra atang mga iring kay dara naman lek raman ni sila guys ug gintahay man ganing nga nag hoy wala ginoo ko baro na padman nabali aga man kuan sa kuan guys tukod na mo dari dia kuan stilan ginoo ko sugod maghangin uy adlek man pabor jud ato sila nanay guys ug mohangin ug kusug rang kusugag hangin tus lang bye. A few moments later. Nah, sagag hangin, ginoo ko, amping tantanan guys. Ay, salamat sa Ginoo na napsap na yung tao kamang kanding. Ano guys, am nang gilugwasan dari. Uy, naan sana ba rin? Kasug manong hangin. Wala, uy. Patay na human nagbagzo, wala na pilain. Ngi, sab-sab la, sab-sab. Okay na yung motel. Giung yapon si Job. Sab-sab kumpati. Sab-sab. Sab-sab ngi. Ano guys, dara-dara magilagway kay dara-dara sa bahay da. Dara-dara sa bahay guys. So guys, tangliliin guys, wala sila ada ni sang tiil. Ano man yung tiil niya mo ngi, di man mo itanok, basig na itanok. Pagunitan din nila guys, kay matang tanawon basig na itanok. Oh, ang pitanok guys. Manggitan ay sorry, ala natumbal. Sorry. Sige na, sab-sab na. So guys, mo pa yung paghuman og laba. Kaligo ng taon at person guys, wala tugnaw. So at least wala jud kaso mo bundak rong adlaw guys. Gagol ko sa labhan kito ah. Daghan dato guys sa ipanghayag ipanghanggan nagaban. Nagaban guys, sa gaban ang ipanghangin ya. Mga short nila kuya kapay lang pa eskwela hay. Eskwela nila hanggang siguro. Dari pa diyan. Nagaban pa guys to na mga kabug. Pala to.
So at least guys, agahang labhanon na human daharang ipanghangir. Ang maputi ni Kuya Gail, ang maputi nila wasan halabhi kay lubog ag tubig basta na di matabang. Di matabang og kuan guys, ag lubog. So magupa ko dali guys, karing kapadas kay mga snack. Yeah guys. Ato ni snack guys. Ang snack tanin jud kapadas ron. Kibkiben pa man si sana, kibkiben. Ang pakan dari, pakan nato. Ani mo kunot mama. So, Ani mo kunot mama. ang dirapugan ang sa amin kay di na maklaro kang naong. Na. Di na makita kang kagwapa dari guys. Ang trapuhan, di na makita kagwapang kim-kim. Kita kiki na rin namin guys. Yeah. Guys, ayot mo. Guys. Hi guys! Channel. So guys, gara-gara rapat ito guys ha. Ang gara-gara mo guys ha. Ang gara-gara mo guys. Ayaw guys. Ayaw guys. Ayaw bang naway guys. Dua-dua naman mo. Gara-gara guys. Ayaw gara-gara guys. Bayot mo guys. Ibayot man sila. Bayad ko na mo guys. Pastilan is kim-kim guys. Ikaw tumboy. Wish ko tumboy. I love you. Sakit-sakit tahan sa guys. Kaya naligo ni ganina. Nagtos ripo. Lubag-lubag kag ripo. Naligo may kay. Hugaw man. Limaho ng kunot. Kunot. Bahong kunot. Dara guys, sa tangan ko pa kaning at Tagay hina. ko Tangan dari ma. kapayas. Ha? Matagay ko diha. Tanong upakan guys. Dari dah. Hugasan naman eh. Alright. Right. Left. Right. Giti sa mangga. Ha? Hulog giti sa mangga. Murang zag mangga. Tangi. Murang kon zag mangga guys. Yaw ba? Yo guys no. Mura mangga. So upakan guys. Kaya aron makakaon na tag kapadas guys. Nahanap akong bayas na. Unahan ko no skim-kim kapadas guys. Parang haita oy. Yeah. Ikaw ako ang tubig. Plato mo. Bata-bata naman ka ma. Bata-bata naman ka. Ha? Bata-bata naman ka. Kuha bata-bata. plato. Lain na lagi sa pagkayelo guys. Kadi di sa as in yelo napakahat siguro ni. Ko kita. Wow. Guys, na nagtilap. Eh. Wow. Nagpanilap na skim-kim guys. May isda guys. Sana guys. Uy, na yung isda. Masig- Wow, wow, wow. Ako atong isda. Ako atong isda. Ay, Gonggong, burot, budloy. palit ko isda. Okay, fish. Yan na guys. Gamang kapadas. Ngarang kalami. Kadyo sa atang hugasan. Yan na guys. Katang papaya. Ligo-ligo ma. Papaya. Maligo-ligo. Papaya. Maligo-ligo ma. Sarap hugasan guys. Ug tarong. Okay guys, ata nang panghiwaan kanang man nato panghuwagi sa mga liso. So di na sa as in gahi guys, kaya na sa pagkahumuk-humuk, kaya tambay man sa one day. One day, isang araw. Tunga to diha ma. Ha? Tunga to diha. Oo nga ta, arman ning daghana. Arang lami ka guys, kapadas. Kanta kong payas ma. Ang kapayas, arang kalami kaadyo. Wow, ang lami ka guys. Makaan ka diha. Kaon kaadyo, arang kaon na. Basta dako ka. Siyempre, mukaon jud kulirot. Guys no, kaon jud to guys, kay mintras na ikanon kaon aray, kagwang man katoy. Ito pang uman ko toy. Okay ka jud guys, the papaya is here. Wow, lami ka jud guys. Okay guys, na nagatong papaya. Wow, kisa makita katang naong. Ana guys, sa kamang papaya. Uy. Nasa magdila. Tara guys. Wow, grabe ka to. Tasang dita. Ana guys. Main ko. Na mo na sikreto guys sa kapadas, tanugan na to sa kaadlaw. Labi na ka na limbahon na. Tanugan to sa kaadlaw or labi na siya guys na. Wow, or lami ka guys. Nganta ninyo, kuha ka guys. Sa picture sa ta. Kuha guys, kuha. Guys, mga tanin jog kapadas. Banana na noon. Papaya mukbang. Guys. Ang mga kuya dito. Wala. Labog na to. Guys. Man may palaba guys, magmukbang kami dari. Man may laba. Mukbang papaya namin guys. Thank you. Urot na ni day.
Kuya! Yan na! Guys, kaya mo? Kuya Garin. Yakin kayo sama? Ag! Kabos? Mas ganyan, Tanog TV. Papa, kawa. Manta guys! Hindi na kinalait ito kasi guys, kaya mukumok na gilaw. Guys! Kasi na guys, kana tingog. Manta guys! Kasi na tingog guys. Kasi na tingog guys. Guys. Abangan Abangan So guys, mara namang video ng adlaw ng labami ng interview kong mother. Guys, namusmus ko pa. Musmos na ko na guys, nagmukbang midari. So, Kanin. tomorrow pa ta guys sa mga another videos. So, kita-kita na pa taog guys sa mga another videos. So, mga another vlog. Salamat sa inyong pag-abana mo. Thank you for always watching sa mga new subscriber, sa mga silent viewers diha. Salamat ninyong tanan guys. We love you, amping tang tanan. Magdara guys, nagsige paghabagat-habagat, nagsige pagkuanaghangin, nagsige paghaguros-haguros. Pero at least nagtuak-tuak na aguan. Ano? Amping na tanan guys. We love you. And God bless na tanan guys. Bye-bye. See you tomorrow guys.